Na ay report atong dawaton na sa linya si Patrol 69 J. Big Bro Hinko. Report! Patrol 69, kamin. Mike, yes. Ato ang itunod na kanimo ang informasyon nga ginahimo nato karon. May kabahin kini kaubang Mike no sa taga-salmo sa itong programa kay ni ama po mga assignment para sa mga barangay official. Oo. Ang paghimo og data gathering, Mike. Dili sa data gathering kanang mo to papel sa lamisa. Wala mo Mike nga kwanta gather tag mga data sa mga residente. Usually mao kini ang gigamit o gihimo sa tanang mga kuan karon sa tanang mga kabarangayan. Okay. Nga para aduna ganay lihitin ng pag-distribute sa umaabot ng mga adlaw sa assistance gikan sa gobyerno, tulong sa provincial capital, gikan sa provincial capital, gikan sa municipal government, gikan sa city government. Ingon ani ang tahas sa tanang mga barangay officials. Okay. I think di-apply kini sa tibuok Davao del Sur. So ubos usab kini sa pagtugot o paghatag og instruction sa Department of Interior Local Government o pagtuman sa mando sa presidente. Human na to gituman ang kining provincial curfew implementation 8 to 5 a.m. sa gabi ang kadlawon. Gisunod na to ang community quarantine. Gani naghihimo karon territorial quarantine pass. Sa matag panimalay usa lang ang pwedeng mugawas for essential needs, which is most of kini ang instruction ni Governor Kagan. Sir, pwede itirap lang, mangutana lang ko. Territorial quarantine nga kundiin, ha? Okay, kundiin isa lang sa miyembros pamilya ang pwede makagawas. Yes. Pwede ba ni magpulihanay sila, magigsuon? Dili, kay doon naman ay control number o kinsa itong nakaregister na pangalan nga gitog gihatagan sa maong quarantine pass. Dili day pwede maghulamay, isa ra gyud. Dili na siya, Mike, no? Kintahay sa imuhang kaso, bisag asa man ka pwede makalakaw kay instructed man ka kabalo man ka unsay mga prevention na buhaton o tapos task force COVID man ka nga sa media affairs para datuwa. So ikaw dili ikaw na ikagaan og quarantine pass kato ng imuhang asawa. Okay. So isa lang sa I don't know umaw po ni ang gi-implement sa uban nga mga kabarangayan. But I think dinhi sa Digos mao kini ang gipatuman kay sa mong barangay mao man ning gihimo nga nag house to house mi karon kaubang Mike with full battle gear, no, naka face mask, naka jacket, tapos gi house to house ang balay, naka jacket dala tanan ni. Okay. Kung pagkuha na to sa dita pila ka buok ang membros pamilya unya kinsay tagaan na to quarantine pass. Usmo na ko territorial quarantine pass kini, no? Kining quarantine pass nga gina-issue sa barangay dili ni siya applicable nga mo enter kag laing barangay. Okay. Nagtrabaho ka sa Taga-Tres de Mayo ka nya nagtrabaho ka dito sa Tiguman. Dili magamit ning territorial quarantine pass nga gi-issue sa barangay. Dito ka magkuha o quarantine pass o work pass sa city level na. Asa man nagkuhaon? Sa I think doon ay gidepute ang city mayor o ang municipal mayor. Kintahay ang imo na pong trabaho taga Digos ka naka sa sugar central din na sa Gunoy. Dili na tong quarantine pass na pod or work pass at Digos kundi dito na pod sa probinsya nga level. Okay. Provincial quarantine pass. Kay territorial man mo enter magaglaing barangay. Enter kaglaing probinsya kato ng regional quarantine pass. Kanos aman ni magsugod, sir? Within this week. Ang data gathering gihimo na to inani ang pamaagi pananglitan sama kanako kagawad ko Tres de Mayo man. Ang akong assignment mga subdivision kining Emily Homes, Paradise, Condesa Division, Central Plains,
Crispino sa Bibisan ani ang ako mo'y naka-assign nga barangay kagawad ani mao na kong name of the household ang iyahang ID kung may government ID, valid IDs, ID number, number of families per household, ang membros pamilya pila ka buok, og ang ES ang economic status kung indigent pag gid sila or single mom, single father, tricycle driver sama sa imong disgutan kagapon o nga pirmahan niya kay diri naman mosulod ang mga ayuda sa gobyerno depende sa economic status. By the way, sa pagkakaroon na gi-design nga programa sa provincial government through Department of Labor and Employment, pinagi-usap ni Bro Rolly Impas at atong piso manager. Kita di sa barangay Mike nag-issue ta og certification dito sa mga tricycle driver nga taga diri nga buot mo avail aning good 14 days nga ayuda gikan sa dole. Ang sige mo, ang certification kinahanglan nga ang issue, by the way, so ban nga mga barangay official nga maghatag og certification as per instruction gikan sa dole o gikan kay Bro Rolly, ko ang purpose ani butangan gyud siya o kining due to enhance community quarantine nga naapektuhan sila affected due tricycle driver affected due to enhanced community quarantine. Okay. Mo na certification lang bitbiton padulong dito sa dole aron maka-avail sila. Good for 10 days. Pag human sa 10 days, Mike, mobalik na po sila sa barangay para makuha og certification nga nag-disinfect sila. Okay. Balikan na to si Kagawad Big Bro Inhingko diya sa 3 de Mayo. Nindot kayo ni kay daghantag makatunan aning iyahang report karon. Okay. Dayon sir. Konektado kini nga programa sa katong program ni Governor Cagas nga GIP. Training ka na, masweldohan ka pa. Okay. Murag susama ni ana ang disenyo. Instead nga mohatag lang tag ayuda nga wala sa buhaton dapat ang mga tricycle driver nga wala naman gini sila kabiyahe. Paralisado kung doon naman ibiyahe, pipila na lang, pila ra po'y pasahero. Okay. So, human sa napulo ka adlaw, mubalik sila sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay para i-certify sila sa punong barangay o any designated barangay official nga mo-certify sila nga kini nga driver nagpahigayon og disinfectant or disinfecting dinha sa iyahang balay o sa iyahang tugkaran o sa abang silingan siya basta kay good 14 days nga doon na siya mo ni iyang gihimo kana nga certification mao na usab ka na ang bitbiton balik sa dole aron siya masweldoan. Okay. Sa atong kaso mobalik dito sa opisina ni Rolly Impas para dito i-release ang iyahang sweldo human sa napulo kadlaw. Oo. Okay. So inana ang atohang gihimo so pasensya mga igala dili kaniya makauban na live sa pulso sa kini ang Radio Patrol in Action sa Chan Radio kay doon na kitay gihimong kini ang house to house no mga tulo ka adlaw ni Mike no straight house to house. So first day pa karon, first day residente sa ako arapod nga kini ang assignment kung asa dapita kay pito man kakagawad so kada konsehal dunay i-assign nga district ug purok nga pwede niyang tuyukan. So first day ni mo ron, sir? First day ni mo karon? Second day nako karon. Second day. Mao bitaw nga kagahapon wa ta maka-report og sayo kay so busy ka, busy. Apan karon sayo masayo man gud ron Mike. Okay, isa man mo ron. Kung magsugod og alas 9. Tinuod na isa man gud mo sa mga frontliners ani sir. Yes, sir, kining kuan ba? Pumunta na lang aning mga nagtrabaho. Unsa man nga quarantine ang quarantine pass ang ilang kuhaon ani? Territory work pass. Work pass. O niya kaning work pass walay limit ni kay sa usa ka balay halimbawa imong mga igsuon pareha mo ni trabaho. Depende man na kay naman kay kuan company ID daan. Company ID daan alang limitan ka kung ang imuhang gipanarbahoan nag-allow pa nga makasulod. Pero dagamang establishmento ron ang wala gitugutan nga mag-abre.
Halimbawa na lang sir, kini specific na lang nako, Panday na siya gitrabaho nga balay, ana. Depende na prerogative na sa mga barangay official o kapitan ang paghatag og work pass sa iya. Kung gipadayon pananglitan ang iyang gipanday nga balay gikan sa gawas ang tag-iya o bago lang naabot dili ginatugutan. Depende na sa sitwasyon Mike. Mo na nagingon nga prerogative na sa mga frontliners nga nasa barangay ang paghatag og pagtugot. Dili bitaw na amay nagtrabaho og kanang diha lang sa balay kanang call center. Okay ta to. Pero naa na may nag-complain nga mga tao nga dili may musugutan na mag-in and out din nga balay. So ang gihimo na gi-advisean nga temporary close due to community quarantine. Onya, kuan sir, asa man na nila kuhaon kanang work quarantine pass, sila ba'y mo kuha na o sila lay hatdan ana silang balay? Moari sila sa kuan sa barangay. Sa barangay sila mangayo. Mo na ilahang tuyo nga magkuha sila og territorial quarantine pass. Basta ang quarantine pass territorial ni dili pwede nga ang quarantine pass sa barangay Sonto gamito nato mula Lakaw ta adto sa barangay barangay Kiagot, barangay Kugon, kay territorial man. Ang imo pangayoon kung enter kag laing barangay Usbunaco kato nang quarantine pass nga gikan sa city mayor's office or municipal mayor's office. I see. Klaro na tadiha. Basta mo gawas ka sa kuan, halimbawa, di ka kay Digos, mo to kag Hagunoy, dito na tas province mangayo. Mangayo ka kay governor na po na, kay usurpation man po na, og ang mga mayor na po mong isyo, kay kuan man entering another municipalities man ka. So, ang gahom ana sa paghatag ang gobernador, si Governor Kaga sa kaso sa Davao del Sur. Okay. So, pag ma-implementa na siya, sir, hapsay na ang dagan ani? I think zero good no ang mamahimong kaso sa COVID. Di peligroso kay ni siya pero let us think positive always sama si mong giingon, life must go on. So sa to programa kagahapon unsay naanda na tong panginabuhi as long as wala na to gisupak ang mga lagda sa gobyerno at magpadayon kita be positive lang maangkon na to ang kini dili ta be positive nga makakuha og COVID. Hindi be positive nga doon na pa'y kaugmaon human aning tanan. Dili magini katapusan kaubang Mike. Tama. Okay. So napasalamatan nila ni Governor Cagas, Vice Governor Mark, Congresswoman Didi, sa panggobyerno Siyudad sa Digos usab, o sa tanang mga barangay, mga frontliners sa tinuod lang. Doon na po'y doktor no, kagabi nga may panaw dito sa Laguna siguro to. Pastila no? Pero usaw man nato nga mao magini tahas man nila ila man ang trabaho. So tama gina ang mga frontliners karon sa danukad gini sa gikan sa barangay padulong na sa to mga pending physician di basta-basta ngadto na sa mga hintungdang mga opisyal sa taas. Dali kabot kaduday. So kung ang uban akong giingon kagahapon kung kamo nga nagpuyo sa balay gipanglaay agwantahan ninyo. Kaya nga ato mga doctors ang uban mga frontliners naghinam-hinam na nga makauli sa ilahang balay. Tama. Unay tinuod na. Butang yung sitwasyon nga sila gihidlaw nga makauli silang balay. Ug nya nay mga taong nagsigbagulbol kay gipanglaay na daw silang balay. Ayaw ninyo na wala ana siya nga attitude. Agwantahon na to kay para ni sa kaugmaon og taas nga kinabuhi. Tama. So kana nga to ang report nanukad kita dinhi sa may barangay sa barangay 3 de Mayo, particular na sa Emily Homes, Phase 1, Phase 2. So, kining yung ka-action sa atuang programang Radio Patrol in Action. Kauban na to si Kagawad Nakwa sa Ronda Probinsya. Report!